parmasya o pwede po ninyo na orderon online. Okay? Ito na po ang Lito's Quote of the Day. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. Who do? Sa Bisaya, Tungod kay ang mga tao. who are crazy enough. What do you mean crazy? Sa buang. Tungod kay ang mga tao nangabuang sa insakto. To think they can. Nagdala siya og lata. Kan man. Change the world. Nausab ang kalibutan. Are the ones who do. Ang matag-usa, what do you mean? Kausa, what do you mean? Hudo. Mabuhat. Ang matag-usa, mabuhat nga mabuang lugar na. Way hinungdan na po mga kagahi. Pili na ko diya nga part mo bagsak atong ratings. Muna yung maka number 7. D! Agay, cool. Ayaw cool. Maying buntag. Kagahi Lito, kagahi Bernie. Good morning, the hard Lito and the hard Bernie. Ako si Joshua. Just call him Joshua. O ako nagpatabang kaninyo bisag wa mo'y klaro. I have to give advice for me because Bisag wa mo'y klaro. no, what do you mean? Even though you you guys are not clear. guys not clear. O may klaro. Okay. May tungod man gud ni sa akong ex-girlfriend It because of my ex-girlfriend, nga si Lydia. the call name is Lydia. Dugay naming bulag. What do you mean, Dugay? Fast, older pass. It's been a long time. It's been a long time. Break. Nangawalang mga linking verbs. Apan, magsigigya po siya text na ako. But always be texting me. Uy nga rin na ito mo. This is the start of Love Life. Oh, grabe. Bagong ligo, pre. Hey, pre! Ay, sayuan mo ligo, pre. Sapa. Humutalan, pre. Uy, sabi mo, lakaw di po karoon taon-taon, pre. Mga blakaw po ka, pre? Diyan ako sa balay mo. Pero naligo mga kalal, magkagsabon, pre. Ay. Mani si Lydia, pre. Pre, karang, dagan lagi kay buhok ang sabon, pre. Nag-shave ko na, pre. Nag-shave ko na. Damay kay kalakihan, pre. Inuwi po ng sabon. Kapila lagi ko na, pre. Magsunod ko ng sabon dagan kay buhok, pre. Sa mukha, pre. Nalimta na, pre. Anong naligo ka, pre? Mani si Lydia, pre. Ay, Lydia. Lydia. Katong, ano ba bulag na mo? Bulag na mo, di ba? Bulag na, sorry. Bulag na, ano ani? Abi ko bulag na, ano ani man dyan, eh? Ang buti, pre, kay pag mag-away siya ng pre, mag-text ako, pre. Lahi ragyan siguro, kay. Buang may kalakihan. Siguro, pre, depende. Kasi gusto rin, hili di ka ng korpo day. Wali mo ma-imagine dito nga ni, halok sa dito, tama ni siya mo, halok po ni mo, bura mo naghalok si Uyab. Pre, agian na po ng tubig, pre. Unyag, nihalok siya dito siyang lapalapa, ikaw mo nihalok ron, bura kang nihalok sa lapalapa siyang Uyab. Ay, di na naman siyan, pre. Basta kay, ulahin naman na yung Uyab. Noon sa mga dapat, bulag, pre. Di ba, kay numdong ko, di ba, gibinuangan mo ka na? Usaon na. Di ba mo man na siya katong, na one time nasap na nimo nga nagdala laki mo ba, di ba? Oh, mana siya, pre. O, ano ni sugot mo gapon ka, pre? Maayo kay, pre. Samantang ka, pre. Noon samantang. Sa tanang babay ako nagyambi. Kana mo yung Bura masagag dili, guwapo, pre. Ano mo, samantang, pre. Normal na, pre. Pero lahi na siya, pre. Ako sa imo, pre. Pag move on na, pre. Kanang kalakiya, pre. Kanang mga bahay, pre. Hindi ka naka-move on. Ayaw. Na, bot lang yung pre. Kay, na, ang iyang, pag umansta lang, pre, biyaan ka. May pag lalaki lagi mo, pre. Ginay gasto na lagi, pre. Pwede ito na sa butan, pre.
Ayon. Uy, nana siya. Saan, pre? Nilagay nag-ayo, pre. Ayon. Uy, nana siya. Sa ato! Na si Joshua. Wala. Uy, si Lydia mo ni pre. Pre. Ay, ali, ma'am. Dayon, ma'am. Agad, gabi po yung kapuo kang shorts, pre. Pandamay. Good morning. Uy, may buntag, Lydia. Joshua, binakog ikaw rin nabilin din. Mumula ka na siya. Pre. Karang di, pre, kumula ka, pre. Nya, pre, ko alas 12, pre. Ay, Jesus! Pre, na-plate, pre, papangisnak lang, pre. Bebe. Oh, na 200, pre, papangisnak dito. Baba. Ay, taxi ra ni, pre. Mali ka pa yun, pre. Dito, layo ko, pre, mga mantikaw, siguro, pre. Dito na 1,000, pre. Ay, salamat, pre. Oh, lakaw na, pre. Pre, ato, susuntin na nawa niyo, pre, nga. Pre, pero ko sa ubos. Ay, siya, bus. Pero ko ubos. Susumula ka. Aminar ko. Lakaw na dito, pre. Lakaw na ko. Katong masking tip ba? Ayo to. Uy, siratan ko ito, pre. Grabe. Lakaw na, pre. Lakaw na, pre. Baka alas 8 na, ato na, pre. Pre. Bitinon ta mo ba? Ugma na lang ta, Ugma ta magdugdug, Ugma na lang. Pre, lakaw na, pre. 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 Di lagi mo na, pre. Uy. Sa ubos ako, pre. Di lagi, pre. Alas 7:59 na mga igala. Walang kailangan mo gipalaos para mapingis mo ugma na. Ugma na nato kung ano ang panagtagbo sa duha ka bungot. Oy, again, congratulations sa bagong milyonaryo sa Blue Energy.